Gikatakda nga madistino karong adlaw, Hulyo 27 sa 11 ka police station ubos sa Cebu City Police Office ang kapinusa ka gatos nga newly appointed police non-commissioned officer. Ang 110 ka mga NAP-NCO gibahin sa City Learning Doctrine and Development Unit kon CDDLU sa 11 ka grupo. But pasabot ni ini, matag usa sa 11 ka mga estasyon sa kapulisan sa Subo, adunay tag napulo ka mga police trainee ug tagduha ka mga field training program supervisors. Sa kasamtangan, gibutyag ni Police Colonel Erneo Dalugdog, ang hepe sa CCPO, nga apilsab sila sa idungag nga kawani sa kapulisan aron mas mapalig-on ang seguridad sa nagpadayong kalihukan sa ASEAN Business Advisory Council meeting kung asa gilaumang motambong si Presidente Ferdinand Marcos Jr. ugmang adlaw. Kung makita ninyo karon natay mga additional 110 personnel coming from RSTO, Regional Special Training Unit. Sila po no ato na silang mga police trainee na mag-undergo sila og kining investigation, operation or other mga staff activity. Pero this time ato silang utilize during the EPIC Business Advisory Council meeting. Gingong mula na't sulod sa 6 ka buwan ang maong field training programs sa mga NAP-NCO. Kini si Diana Velasquez, UPCOM intern alang sa MyTV Cebu.